Tol, nananasad sa atong vlog karong gabi una. Dami diri karon sa kwan asnat. No, maya mga kauban mga tol. Sila. Tol, unsa imong istorya tol? Dagdag ko ha diha. Pakita sa ninyong kuha diha. Tigo ako sabong. Huwag tang lagi kamera ni. Gubat. Si Mujong na. Apa slide talaga Si Mujong na siya. Si Mujong na siya. Ha? Mujong. Mujong na siya. Mo ni siya. Dato ni siya. Dakaknit. Dakaknit. Ha? Mapawang lagi ko lagi. Nami diri guys. Nami diri sa pinaka babaw sa asnar. Oh. Mujong, Mujong. Malipayon kasi yaw. Asa daw? No, puti kasi yo. Kita na Picturean. cute sa Ano gitu? Mari di baby boy. cute ang sige. Si Aga na, si Aga. Sagat to. Tun, libutong tun. Libutong. Si Bacay. Kakage na kita. Si Pal. Si Tay Dudiska. Si Tay Dudiska. Go! Ikaw na bigo! Go! Uy! Dato! Nice It's a quarter after 12 and you're at the bar. Your friends left you alone. I and like they the view. took the car. You're my best view. With a drink in your hand, trying to find your next one night stand. But I ain't looking for the Mojong, is that you? Is that you? Dami. Is that you? Dami. Uy, Mr. Aga! Mr. Agi. Aga sanan. Duh, gobi. Gobi, one-on-one picture. Pwede na day na day. Ha? One-on-one pinicture. Ay, bul sa buo. Boy, hapit na alas 12 boy. Sabado nang maloy. Hapit na alas 12 boy. Sabado na. Mamayot ya. It's time to shine na ni. Makapasa. Ay okay san kuan. Nara kay baton. Yok, unsay kasulti mo ni di sayo. Unsay kasulti mo ni di sayo. Iyok, way preslit ko ni kaka. Migo! Go! Ay, go! Unsay na feel mo diri Migo nga naabot ka sa pinakatumoy sa Snar Migo. Love niya si Rakil. Hangin kay sanan. Hangin gistanan. Kita lubot. Hugot Migo. Ayo, good. I like the view. I like the view. You're my best view. Hello. Nabiting. Final na niya. Manguli na miya. Bay-ubay ang daghan ng kuha. Asa mo, amigo? Kono. Kono kuha. Rasa na. Dala-dala rin sa dadri nila pagtari. Mana ni? Mana ni Jory Darren? Yawa ba yung si pamaa? Parang niya ko. Parangi. Badari. Buli mo ulit ka. Kalau ribu ang yung trip ng ni mo lang sa picture. Dili. Sakto kayo, ligabot, talking ba? Sige ka mo dito dakpan na kanan mo. Belum balik. Balik dadakan. Kaya mata dito ni. Mata ni dito. Iyar man siga. Iya lang siga gabi ka ng kaipulo na. Gabi. Goma at home. Kaya mo ba? Asa? Ay, kita ko siya. Asa? Kitan boy. Asa man? Utaw na ron. Asa ba? Bata na mo, boy. Bakit sa diri? Bato.
Apa? Bato. Gamoy. Gatay. Sabi bisa to na. Duduk ko sa doy. Duot mo, duot. Duot mo kita noy. Gagmay mo na kita. Asa ba? Kau ba niya? Ikaw niya. Lukok ka mo na gud. Kabiro gamay kayo. Si Wamos na. Wamos kabaka-wamos ron sakit ngipon, hubag yang aping. Try asa ba mo? Dino tay. Muli na to. Pit na alas 12. Nigabot na to dito, alas 12:30 na. Malaon na lagi kapoy na. Undang na kayo, undang na ko. Taray. Na, Sakit kay IT mga hulmigas. Dili pa pwede ram diri ka na. try nakabuild ng mga humigas. Ang mga hulmigas sakit kay itim. Katul kay Dira na lagi, mas lapas pa mi dira. Na, dapit na kami sa balay unta. Namalik lang lang mi. Layo na na. Ambot na lagi mi dira. Layo na kay na. Aray, sundo ka sa view. Karon mga tol, manghuli nami. Kay ubay-ubay na sad ang among kuha. Tagga na sad. Ug nice kay ang view diri mga tol. Ta nang view na mga tol. Na? Nice kay na mga tol. Mo nang syudad mga tol. Padung na day may lugsong sa ubos. Kay ngulit nimi. Kunauna na sila gibiyaan ako mga tol. Girl, I just wanna give you my heart. Baby, tell me, why is that so hard? Just wanna give you my heart. Update na lang muna mo mga tol. Inig-abot na mo. Kahit para matanaw na mo ang among mga kuha mga tol. Sige mga tol, diri lang sa mga tol. Mo na day abot na mi diri sa amo. Oh. Mo na nila gibahin-bahin na nila mga tol. Saba ay sila mga tol. Ato sila sudlon mga tol. Continue mo guys, continue video. Bukaw may di mo magsabong. Nagsabong sila mga tol. Kay kuyas kang takupot ah. Oh, di magsabong. No, hello. Kanilang yaw. Ya kanilang yaw. Ay, Yatay. kinatakan kaka. Kinatakan kaka. Bawa ko bigit. Bawa kanay. Ay na iko na may dia. My God. I-vlog mong gani. Ibunan na sa YouTube mo. Sige tapon. Burnout dino. Kenapa ka na? Sakit ba? Ay, bar na sa. Oh? Ada. Oh. Bar na. Kasi mo. Mo ani? Kanyo ko. Mga tol, dili na lang ko to mga tong vlog ato ng putlon para makapahuay na siya ta kay medyo kapoy na sa siglakaw tumasod kayo sa pagpagdagan ka. I will invite you to subscribe my YouTube channel, Bisayang Vlogger Xerox.